Natural man gyud tingaling mahitabo nga basta asawa na gani ang magpada sa ilang kahasol, bana gid na mo hinungdan. Mao ning nahitabo nako. Murag taken for granted na lang ko ning bana nako. Daw gipakaway bili na lang ko ani niya. Nakahukom gud ko nga kitkiton ko baka ning dunggan sa kong bana. Wa pa man gud mi anak ug mao ni ang mga paghitabo. Marina! Marina sa puting baybayon! Marina! Hoy! Ano ka na, Leroy? Sigit-sigit mo ka sa kungan. Naunsa ka, ha? Marina! Marina! Mano ka, uy, Leroy. Nabuang ka na? Kuan lang, Mark. Hinindom lagi ko sa drama nito sa radyo. Sa bang dramaha ba? Katubad drama nga si Marina sa puting baybayon. Unya, magsigit-singit ka na, diha. Imagine na nako nga ikaw to. Ilom! Ulos ka lagi binuang da. O sabay binuang, oy. Nga tinuod magini akong Naibaw ko, Leroy. Ay na lang ko nimo, ay na lang. Unsa na ibaw ka? Nga unsa man? Gibaliwa na lang ko nimo, oy. Uy, ano ba to, baliwa? Ay, naku naman. Naku naman si mong mata. Tuan na, sugod na. Klaro, kaaro. Unsa may nakaklaro, ha? Para nimo, ako mura lang kong bakya. Unsa? Mura lang sa kong payong para nimo. Nga naman, ha? Kaya nga nung murag bakyag, murag payong. What do you mean, ha? Mahinumdum lang ka basta mag-uwan. Never. Nasayop ka, Marina. Importante kayo sa kong kinabuhi. Ay na lang ko ni mo, Leroy. Klaro kaayo. Di adto man sa tong kasal, nakahinumdum ka, ha? Ngaon sa man lagi? Imo kong giuli sa kong nanay, nakahinumdum ka ba ato, Leroy? Let me see, ha? Nakalimot ko da. Og nakalimot ka, pues pahinumduman ta ka. Mauni ang nahitabo. Oh, niaman ka, Leroy. Kumusta ang bagong kasal, ha? Kumusta, Leroy? Okay ra, nay. Ha? Unsay okay ra? Nialang ko, nay, kay... Kay unsa, ha? Kay unsa, Leroy? Iuli na ko ang imong anak. Unsa? Oh. Unsay iuli? Nganong iuli man ni mo taon, do? Pwerte labaras kong unay. Ha? Unsay labat? Nganong naglabad mang umo? Grabe imong anak, nay. Nagsimang Unsay grabe grabe, ang anak. ha? Unsay grabe? Grabe ang makatuwang-tuwang pagkagabiin na. Grabe ang mahiyod-hiyod. Maong naglabad ang ako, maong iuli ko ni mo, eh. Ay, naunsa ka ba yung taon? Ay, bahala na na, ay. Niray ka na, radi, ay. Ay, unsa ka ba yung taon, ay. Nakahinumdum ka ato, Leroy, ha? Nakahinumdum na ka. Mao ba? Tawa ka lang da. Tarong mo kang pagkabana, ha? Ngay uli ko nimo tungod lang sa moong katarungan. Grabe ka manggod kay Marina, oy. Nihiyag masantiyan ako. Imo lang tali limbad-limbad. Oh, mong gidagat ko. Pulos ka lagi binuang. Sa binuang, nasayop ka, Marina. Wadyo ko magbinuang nimo. Ikaw kay noon. Gibutang ko nimo sa kalibog. Kung sige butang sa kalibog, ha? Nga naman ko, no? Ha? Nakalimot ka? Ha? Giunsa ka mo pagbutang sa tumang kalibog? Ha? Nga naman lagi ko, no, oy? Paminaw, mo ni nitabo. Naggibutang ko nimo sa kalibog. De gabi niya na, gabi ha, timanig yun. Once upon a time, gabi ito. Ay, Dong Leroy. Dong Leroy. Leroy Sinta. Ano ka ba di, Marina? Noon sa ka ba, ha? Magduwa-duwa, tapi. Si dua-dua. Murag ka mga batang gagmay. Sige na, Dong. Magduwa-duwa ta, please. Ay, ano sa may itong dua-duwaon, ha, Mar? Magduwa-duwa, tagtago-tago. Tago-tago? Unya, dakop-dakop sa dayon. Oo, mao na diha. Tago-tago, dakop-dakop. Niyog madakpan ti ka, unsa may premyo? Basta madakpan ko nimo, imo kong Gergeron. Unsa? Unsa to, Marina? Basta madakpan ko nimo, makitaan ko nimo, imo kong Gergeron. Uy, ug ang lisod na, Marina, ug di ka makitaan. Ug main mo pagkatago. Makitaan na lagi ko nimo, kaya na man ko magpasalipod luyos aparador. Pangas ka. Klaruha. Klaruha na lang na, Marina. Ayan na lagi pasubagil pa. Klaruha lang una na. Gihugkon mo sa kalibog, ha? Ay, litong-lito na ako, eh. Pwah! Ug sa among panagtiayon og sa akong bana, dunay mga higayon nga mabalaka sa taba. Kay kinikod si Leroy nga akong bana, kusukay mo inom, manabako, manugal pas manok. Mong day adlaw na sad ana, dabang parayg ang akong gibuhat ngadto sa akong bana nga si Leroy. Leroy, Dong Leroy. Ano ba, Marina? Ano? Leroy, Sinta. Nga ano lagi, ay, if you talk. Unsa ba na? Ang Leron ni Leroy loyal. Not around the world.
Nagtang twister pa po niya. Unsa ba imong tuyo nako, ha? Kuan ba dong, Oh. karon ba nga minyo na tamangutan ako nimo? Shoot, unsa ba na, ha? Kuan ba dong, makabiya ka ka sa pagpanigarilyo? Anong dili man ka? Magbiya, kasayo na ng biya. Ay, salamat. Makabiya ka. Salamat. Unya ka nang makabiya sa ka sa pag-inom ni mo dong. Kadara di ay, anong di man ka makabiya? Ay, salamat, taon. Unya ka nang makabiya sa kasi imong pagpanugal dong liroy. Biya, oy, kanara di ay. Unsa pa imong biyaan dong liroy? Bisag ikaw, biyaan to pa ka. Ay, malagi ko ako misunod. Ay! Og tungod ni atong tinubagan sa kong bana nga akong nabati gikan niya, nagkaaway mi, perte na kong laguta. Pero bisig nagkaaway mi, ingon sa baliwa lang gihapon niya ang tanan. Sa? Ha? Makabiya ka din ako, ha? Makabiya ka din akong liruya ka, ha? Ay, sus, nga nung di man ka, ha? Nga dagko naman ta nagkita. Kung mao na ulayas ko, mupauli ko sa amo, biyaan ka tawanan ka. Biya eh! Oh, kana pa'y mamuhit ang anak lang tao? Sus, pagkahasul! Oh. Ikaw no, kay bao ka sultian ta ka ha? Nagbasol ba akong naminyo ko mo tawhana ka? Sangko sa langit ang akong pagbasol! So, andin, ha? Decide ya. Hukom na yun. Mupauli ko sa amo, mupauli ko sa akong kinahan! Ayaw na. Sige, sige, hala, pauli. Pauli si mga mahan nga mo'y nagpadako si mong kabukugan. Oh. Biyain nin tao, mauntay bupaburot si butihan. Kagaw! Ihubanggan si Inday sa puso. Okay, wa may aso nga makumkum, nasakpan gyud nako ang akong bana sa kadugayan nga nagduwa day ni og kayo sud sa among kaminyoon. Nagmata lang kog buntag. Unsa pre? Dunay gistedi akong bana? Oh, mare. Sigon sa ako ni Wawaan. Mga 18 anyos. Sagbay luwag. Sa sagbay luwag di ay ha? Lupig si Gili Dilmar. Kay si Wing 23 o si Gina 26. Ah. Kanay mo ba na 18 anyos? Kuskusun, putir, magkaibahan murag butong pakwan. Butong pakpan. Ang malituhan na, bantog ra nga usahay lain ang bahos and perfume. Oh, sahay. Una mare. Unsam na baho sa perfume sa imong bana nga nasimutan mo. Humot kaayo pre, uy. Kuan, murag kuan tong perfume sa gituingan, ha? Humot kayo mare. Humot lagi kaayo pre. Ay, husto, kuan angan sa perfume, Snow White and the Seven Dwarfs. Humot kayo ng perfume mo mare. Snow White and the Seven Dwarfs. Pero hinuon pre, dahil gayo nga nimaho ang perfume sa kumbana. Kuan to mare. Namatay ang usa ka duwa. Daan palagi ko. Mao to nga pag-abot sa kumbana, gisudyaan ko dayon nga nagmatalan day kog buntag, 18 anyos pa, sagbay luwag pa. Ni ana, niabot ang hangul. Karon, masira bitong kurte ni mo tuhana ka. 18 anyos pa. Walang ko'y kalibutan. No earth lang ko. Karon kagyod. Uy, Marina sa puting baybayon. Karon pakakita na ko. Kasiga si mong mata. Gicharge ko ni. Uy, what's the matter in the blow, ha? Ha? Iso kayo, murag bagyong lawin, super typhoon, nga dunay gikusgon nga 222 kilometers per hour near the circle. Leroy, mapatay tagatuhan na ka. Ngano ka, Marina? Naunsa man ka, ha? Ako, mangutana ko nimo ha? Ha? Mangutana ka? Mangutana ka? Ay, naunsa ka man taong Leroy-Luray ka. Ngano ka man lagi? Stila, nagmatalan na kong buntag nimo. Nahibaw na ko, karumpag o pala nga duna na kay ka-standing 18 anyos. Wala dyan ko'y kalibutang liruya ka, duna ka na 18 anyos. Di ay! Nasayop ka, Marina, nasayop ka! Sinasayop ko, nasayop ako, ha? Di na 18, 23 na. Usa! 5 years in the making, happy na mo apas ni Gili! Nakabantay ko sa kumbana nga ako ragyo'y masakit sa dughan o gibaliwa lang sa kumbana ang tanan. Og day adlaw nga dili nagbalita na akong among silingan bahin sa kumbana. Unsa mo? Kita ni Leroy? Kanang kuan Marina, klaro jud kay. Wa jud ko masayo. Si Leroy gito. Unsa may imong nailhan sa kumbana mo? Na dako kay ilong. Grabe naman sad. Nya, tuas beer house? Naginom-inom. Pulbida, kana na ba mga mamors ka to sa beer house, oy? Mao ba? Pagpatay-patay, oy, Marina, noon sa mga kay, tingali mabiyaan kasi yung bana. Mao ba? Pagisog yun. Patay sa nimog lihok, oy. Hello na mo ay, naaday patayng mulihok ni ay. Patay. Ug ang akong gibuhat, misumbong ko ngadto sa akong inahan bahin sa gibuhat sa akong bana. Kung mao ka na, pangitag paagi nga dili maibug-uglain ang bana mo. Unsa may akong buhaton, ma?
Tigalig wa naganahin na nimong bana nimo. Ha? Nakuante ali. Kanang may naibga na ti ali ng laing babae dito sa beer house. Mao ba? Unya, ma? Ay, ang maayo nimong buhaton. Pangarte. Kanang taas nimong buhok paputli na. Ha, badlisi sa ng kilay nimo. Unya, pag sininag mubo kayo, ipabawag ng imong pilok. Ha, pamulbos ug maayo, pulbusin ang naong mo. Unya, ma? Kung mabuhat mo na, sudla dito sa beer house. Dito man na mag-standby ng bana nimo. Unya, paibuga ang bana nimo simulawas. Ha, makahir lagi na nimo. Palaboy ng mga babae sa beer house. Mausab na ko, anak, ma. Natural. Malupig naman ang mubang mga babae diha nga naibog sa imong bana. Musuod ka sa beer house, nga mag-inom-inom sa kagbeer. Unya manabako ka, manigarilyo. Kompleto gyud. Nya kuan na kumpiti si imong tudlo ang sigarilyo ug nindutag pagkumpetak. Nya pinasiksi, pinakuan gyud, binanindot ang paggunit sa sigarilyo, punabulhot. Ha, kasabot ka. Oo, ma. Pues nala, mo na ibuhata. Ha? Ay, so, mamatay lagi nas kaibog ng bana nimo. Buhata dayo na. Ug sudla ang beer house karong gabi. Ha, kasabot ka ba, Marina? Kibuhat day nako ang tanan, nagpa-sexy dayon ko, ug sinikir ang nag-makeup nako. Mura nako bulak sa patayng linaw. Sa laptoy, nausab na gid ang akong panagway. Di na ko si Marina. Og didto dayon ko sa beer house na ng pagkagabi, kay ako laging panid-an ang akong bana. Og sa dito na ko sa beer house, inom-inom ko sa kabutilyang beer na nabako kong sigarilyo nga gikimpitan ako sa kong tudlo. Mura na kong si Madonna the Insect Killer. Og diha ang akong bana misud na sa beer house. Hi, everybody! Hi, youngers! Karon. Yan ako! Sa na nako ang buwan. Ang inyong ipabot, na si Marina si Hercules. Karon ka. Tuan na, miling ko na. Hello! Ulo na ko. Dating ko na ni usa ka butilyang beer. Ah! Karon ka. Miss Beautiful! Bear pa, yung malamig. Hi, hello. Uy, turagsoy! Dili ko taragsoy, linagbang ko. Psst. Day, bear pa diri sa kulamisa. Hello, guwapo. Macho dinero, hi. Uy. Nangita ka ba kay ka-table nga babae, ha? Yes, nangita ko. Press, ay nalang pangita. Niya naman ko, ako na lang. Libre man ko, guwapo. Ayaw lang ka. Nga naman. Parehas kag naos kong asawa. Bono! Bono! Patay na kaliruya ka! Ako na! Patay na ka! Grab! Mao kini karon ang tumang kahasol nga akong gibati. Gipula na ka nako ning bana nako. Sabay angay na kong buhaton nga magkabig ko pagbalik ang kaibog sa kong bana dili nako. Haskang grabihag yun. Kadto pa mahitabo nga grabe ang insulto nga akong nadawat. Naglisod ko ginhawa. Uy, masa may angay na kong buhaton. Unsa man og may pasultihon? Marina. Si Marina ato sender. Marina! Kini mo ko iyang bana, murag ikuan na sa kanang taken for granted lang ko siya. Na pagkasawa niya, mag-iskot lang kagapon. O niya, ang iyang bana, sige nagatog beer house. O ginan sa inahan. Ginan siya sa inahan, kini si Marina nga, palaboy ng mga babae, pag-arti, pasiksi. O niya, kanang putol buhok, itibol na ditong bana ni mo. Ito, hagda na dito. Aron makuha na, maibog na ni mo. Dito na siya. Yung banag, namin nagbiri, yung gidool. Wala siya ilang yung bana niya. Sa ako lang itibol, sir. Sa adi ko na mo dahil, plus kagnahos kong asawa. Mo nang, katuma sa kadawat, o insulto. Kinagabihan, insulto. Paita sa... Sakit-sakit ginabor. Di mo dala, Bort. Ha? My Di mo God. dala, oy. Nya sa reaction pa yun, adi ko na mo dahil, kay pare kag nangsa kong asawa. Natakas bang ko?
Luya. Aba, ug ako ano kulataon tagawi. Ano yung bana ka? Sampalin mo. Kuha sa yung bana ba? Ay, kung hilig po Kung ka. dahil magayo, sampalin mo. Hilig po sa kalingaw. Kitang mga minyo na mga bana, dili na ka maghilig o mga kahilayan mga kalingaw. Ay, imo man sultihan nga mao man ginay mahitabo sa mga tao. Anam gina. Ana na siya, pag minyon lang ng nursing town, wag ni siya yung mga kuha. Karon. Huwag rin ni siya. Pero karon wa na murag nakabuhi istorel. Napupo og mga guwang-guwang. Bawa sa sangkuan eh! Murag nakabuhi sa turel. Tinood. Oh, kay kani adto. Ha? Ka, 23 o 26, puro ba yan? Patay! Nya ka na kwintahan tanan. Sa ting... Kasi tingnan na yung bana ban. Si, kuan, Leroy. Kasi ang sinder si... Marina. Ang asawa. Marina sa Marina. Kanang na... Na may kanta sa una, Bruno, Marina. Itong Marina, Marina, Marina. Waoy, harina to, harina. Di, babaeng maanyag postura. Kuan, Kilay kinis-kisan, batiis, istakingan, ngabil pinintalan mo. Kay mo. Okay, doon Saba ang dia. English. Doon ang English. Mary, Mary Lou. Kantaw na nakagapay pa ko. Sige, bam. Saman, bam. Ako ikatambag ni mo. Marina. Inday, oo. Kanang imong bana, baog na yung sakit nga mahilig yapon siya lingaw-lingaw. Hilig yapon siya mga kahilayan nga minyo na mata. Hala pa sa dahi. At timan na lamang ng imong mga bata, at timan na imong panimalay. Pasagday siya, mauli siya dili. Magtrabaho imo. Correct. Dali kung imo, sa dahi na siya. Kay magkonsumisyon ka lang, masikag sunod-sunod. Pero pag asultihi, kung di ko bada, bahala siya. Bahala siya. Ibutang mo diri sa watban, hatag ba siya kwarta sa iyang pamilya? Sa iyang Murag muhatag yun na, bam. Kay mugasto yun na, babay. Kaya di mo kakatable mo babae, di ka mugasto. Dili ba sa iyang asawa, ba sibo sa Ang Matag Mata. ang galing. Matag Oo. yan. Matag tingali. Yan, Pero, makakundanan. Sagdahin na siya. ganahan ko siya ato per house. Kay sa amo ko, doon na maingon ana, maingon na mag-istorya ang mga asawa, nindum ko sila magkita akong inahan og itong ubang mga silingan na mo mga puro mga asawa, ano mangguna, ingon ay, mao gini mga bana, saka kanaog. Mao gini sila Ang saka heto na, Kuri ka dyan. undang ko. Magsakit ka na og ang ilong mo orgaton. Magtuwad. Pasagdahin na lang na siya. Ngayon, Bitaw. parte, gagitagaan ka Correct. magkakapalit og Oo. bugas. Ka, kapalit og kompleto, basta sudan. kompleto ang Oo. intrigar ni mo. Pasagdahin na Okay siya. ra. Makonsume ka lang. Oo. Pasagdahin, tinuod kay na. total unya, og magluya na siya, mapuyo mas bahay. Pero ayaw pagpasagad nimo pangartisan, maligo ka, pahumot ka, man lipstick ka. Oh, para mahiba kuan siya Kailan ba. ko ba yung naong? Diretso. Oh, ayaw gusto. Ayaw iparituke nga mag-collagen, ayaw. Kay sagra ba na maduga niya. Lain. Maungo ka, maungo. Ang akong Mangaungo. Ang ako imagine ani Ate Pres kanang ambot nga pasabot masig wala si mo hatag wala si mo tuman si mga obligasyon isip bana. Wala na sa mga buhaton sa magtiayon. Kisay wa na mag si maong sa ang babay? bana ba ang bana? Ha? Tagding ng bana. Iyang bana ba? Wa Wala naman, na maminaw na to. Ang asawa mo yung naminaw. Kaya Mulagi ba? mahalaga. Mulagi ang asawa tingali in taon basig na bala ka kay basig wa na katuman sa obligasyon. Ay dili di katuman. Kani ang May kuan tuwanas gyud uban. niya to. Maungo ni Ate Pres. Dili ang problema sa iyang asawa nga kana mga bear house. Oh, pero ang Pasandahin ang siya niya ang unsa gani kanang bantay lang nga dili ka mataklas sakit kay basig masakit niya na. pasagdi lang na pero dili pag nasultihan na bantay masakit ka ha. Ang kana. Nga kuan ha. Ay, oh. Sampalin mo, Sampalin mo. Ay, humihingi ng pera. Kaya, sampalin Sampalin mo. mo. Pareha niya. Patahin mo. Pareha niya kami gunggol at pagkuan dadang ko ng helmet. Sige. Ano lang, Mar, no? Ya, salamat, ha. Mong pagpadangat itong tulumanon. Kunay ko ang puzzle tiho. Subscribe to Dramaturgo.